Gipangandama na sa Cebu Provincial Government ang himong random drug test ngadto sa mga trabahante sa Kapitolyo o mga provincial ug district hospitals. Nunot kini sa pagpatuman sa Executive Order No. 2 ni Gobernador Pamela Baricuatro nga pinasikad usab sa Provincial Ordinance No. 2025-10 nga mao ang drug-free workplace policy sa entero palibot sa Kapitolyo. Matod ni Assistant Provincial Administrator Aldwin Impases nga nakigalayon na sila sa Philippine Drug Enforcement Agency aron himuon ang kinalit nga drug test ngadto sa pipila ka mga empleyado. Ubos sa gipatumang ordinansa ug tanong gidili ang pagpamaligya, paggamit o pagpayot og illegal nga drogas sulod mismo sa Kapitolyo diin. Silutan ang makalapas nini og pagkapriso o posible pamatangtang sa serbisyo. Gitataw usab di Empases nga ipatuman nila sa kanunay ang due process ngadto sa mga empleyadong nagpositibo sa illegal nga drogas. Nasayrang migahin ang Kapitolyo og igong pondo gikan sa Peace and Order Funds nga magamit alang sa himuong drug test. In the heart of changing lives, kini si Brigada Gia Navarro alang sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.